Maria, ipanangkon ka, walay sana. Iampo mo, kami mo, Bukod ni nga Birhen Maria, inahan sa Diyos, ang ipanangkon nga walay bulig sa sala ang panulundon o kaapag sa pagpanubos sa mga tao. Ibanagiya mo ang makuputang Pilipinhon, sugat pa niya itong mga adlaw sa ikanapulong-punon nga kagatusan. Pero sa pagpapanabuksan ang dalag sa Santos na Ebanghelyo, mapausalang duot kami mo ila sa dili maisip ng mga kaayuhan na sa walay puwas ibubo mo sa mga nasod. Kung tungod ni ini, tahon na mo ang Santa Iglesia na nagsanyaw kanimo nga among patrona, ubos sa titulo sa Immaculada Concepcion. O Maria, O Maria, ipanangkon